Mayong gabi sa tanan nato nga mga kahigalaan dinhi sa Facebook o kutob sa maabot nato karon ining taknaa sa kagabion mga higala. Medyo naanagyod sa atong oras karon higala, medyo taas-taas na ang ato ang kuan karon tungod kay kaganina raman ko naga live, pero ang amo ang kuan connection sa internet dito sa taas sa second floor na mo mangison medyo hinay mo to nga ako na lang gi erase to siya kay gusto nako nga mobalik ko karon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Og ang ato karon nga topic nga hisgutan mga higala to ning gipaambit, naguluhan kining ang tibuok hitsura sa kaluwasan. Ang tibuok hitsura sa kaluwasan, kay dili man pwede mga higala nga usa lang kadagway ang atong paghisgutan karon. Atong isgutan kini kalabutan mga higala sa kaluwasan tungod kay kita karon na ata karon sa sitwasyon nga medyo delikado ang atong mga kinabuhi, no? Tungod sa hulga karon mga higala sa kamatayon, kay mao man karon ang gitawag higala og panahon sa pagpangani o adlaw sa gitawag og katapusan sa kalibutan, sumala sa gipahayag ni Ginoong Hesukristo nga basa nato sa Mateo, no? Mateo kapitulo 12, no? So mao ni mga igsuon ang atong paghisgutan ang kasiguruhan sa kaluwasan, pero atong klarohon nga atong tan-awon mga iso ng hitsura, dili kay usa lang ka hitsura, kana pag usa lang kanawong kay kini magkumpulong nga kaluwasan mga higala god. Ato lang ni basahon na atong teksto didrita sa Episo kapitulo 2 8 lahos ta sa bersikulo 10, mo ni ang atong mabasa diri. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Matud pa niya sa bersikulo 8. Dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magapasigarbo. Bersikulo 10. Kay kitang tanan iyang mga hamiling binuhat gimugna diha sa ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kaniadto pa buot na nga kita kinahanglan nga magalakaw diha kanila. Mao ni mang isuon ang girelate sa Dios dinhi mang isuon sa libro sa mga taga-Episo. Dini atong mabasa nga ang unang dagway mga isuon sa pag-angkon sa kaluwasan mao nga wala gyoy labot ang gitawag og maayong binuhatan. Mao ni atong makita diha sa bersikulo 2 nga kining kaluwasan maangkon sa tawo ni kagitanyag sa Ginoo ni sa tanang tawo ug mabatnan nimo pinaagi lang gyud sa pagtuo ug ngano kuno nga dili ipasukad pinaagi sa mga aming binuhatan kay gipahayag sa bersikulo 9 aron ang tao dili makapasigarbo. Dili ta makapasigarbo kung maangkon nato itong kaluwasan tungod kay dili man na atong trabaho buhat man na sa Ginoo. Si Kristo man ang nagpakamatay sa krus aron nga kita dili ta maimpierno. Mao na nga ang kaluwasan mga higala di gyud ang ikapasigarbo sa tao kay usa kini kagasa. Muingon gani tagasa higala dili gina siya bayaran, di po na nimo ubrahan. No, dili nimo maubrahan kay gasa man. Mao na ang kaluwasan. Ug gihimo ni sa Dios nga libre pinaagi sa pagbayad ni Kristo sa krus sa Kalbaryo sa iyang kaugalingon gyud mga igsoon nga kinabuhi. Unya mao ni mga igsoon ng paghulagway. Ang kaluwasan sa daya gisulti nga pinaagi ra gid sa pagtuo walay labot ang binuhatan kay di man lang nato na matrabahoan kay mahimo man nato ka kompetensya ang trabaho ni Kristo. Ato ni paghulagway mga igsoon sama ini ba? Okay ni atong pakita o kwarta. Kining ni amang igsoon imong dagway makita sa kwarta. Mao ni hitsura sa kwarta. Ihulagway nato nga ingon ana mga igsoon ang kaluwasan. Pero wa na nagpasabot nga mao ra gid ni ang hitsura. No? Moingon ganita nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ug ang kaluwasan usa ka gasa. Ihulagway nato sa kwarta nga ingon ana mao na ang pagpadayag. Pero dili ra kay kutob ana kay sama sa kwarta pwede man maigsoon nga mao ni ang hitsura sa kwarta, pero pag abot dito sa likod maigsoon papilar de ito gisirox ra. Mo na nga kun maiyon kita nga ang kaluwasan madawat sa usa ka tawo pinaagi sa pagtuo nga way labot binuhatan, gikinahanglan imong ipadayon. Unsa may gisulti sa bersikulo 10? Matod pa.
Episo kapitulo 2 bersikulo 10 matod pa. Kay kita iyang mga hamiling binuhat, gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat, nga ang Dios kaniadto pa nagbuot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Buti pasabot mga igsoon, atong i-picture out ang kwarta. Mao ni ang dagway mga igsoon sa kwarta. Iulagway na to nga maupod na ang hitsura sa mensahe sa maayong balita nga ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo way labot binuhatan, pero dili na kay kutob ana, kay maingon ang kwarta gikinahang siguroon nimo tan-aw nimo ang likod, no? Pag tan-aw nimo sa likod, mao ni mga igsoon ang likod nga bahin sa kwarta. Kung mao ni ang naong, mao pud na ang iyang likod, no? Ingon ana pud mga igsoon ang kaluwasan. Kung ang kaluwasan gisulti sa Ginoo nga maangkon sa tawo nga way labot ang binuhatan kun dili usa lang kagasa, nagpasabot mga igsuon na nga dili ra kay kutob ra na mo imong tanawon. Iyon ang kasulatan, dili pinaagi sa mga buhat aron walay tawo magpasigarbo, pero di ra ka mupos diha. Unsa may gisulti sa bersikulo 10, human kuno nimog dawat sa kaluwasan nga way labot binuhatan, gisulti diha sa bersikulo 10, kay kita iyang mga hamiling binuhat, gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat, nga ang Dios kaniadto pa buot na nga kita kinahanglan nga maglakaw diha kanila. Buti pasabot mga higala igsuon, pagkadawat nimo sa kaluwasan nga way labot binuhatan, nagpasabot nga sa likod niya na ang resulta mao nga ikaw magbuhat na ka sa mga maayong binuhatan, kay mao gyud na ang katuyuan ngano nga ang gasa mikanaog gikan sa langit dinis kalibutan ug nagsakripisyo sa krus sa Kalbaryo aron ikaw masayod nga siya lang ang bugtong makahatag nimo og kaluwasan aron dili ka maimpyerno. Ug human nimog dawat sa maong kaluwasan nga dili binayran kun dili usa ka libreng gasa nga gitanyag nga kanimo, kay gibayran na niya dito sa ibabaw sa krus Kalbaryo, gikinahanglan nga mahibaw ka nga ikaw kuno maigsoon human nimog dawat kaniya, gihulma na ka diha sa gihulma ka. Buti pasabot si Kristo ang hulmahan, ikaw ang iyang gihulma. Unsay giingon niya? Gihulma, gimugna, ingon pa niya, kay kita iyang mga hamiling binuhat, gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat, nga ang Dios kaniadto pa buot na nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Buti pasabot mga higala nga si Kristo nga imong gidawat, nahimong hulmahan alang sa mga maayong buhat, nga sa diha nga imong naangkon ang kaluwasan, naangkon nimo si Kristo, imong gidawat ang gitanyag nga libreng kaluwasan nga way labot binuhatan. Ang sunod ana maigsoon mo resulta na og mga maayong binuhatan, kay si Kristo Jesus mao naman ang atong nahimong hulmahan alang sa mga maayong binuhatan, nga matud pa nga sa kaniadto pa ang Ginoo, ang Dios nagalaraw na nga kita magalakaw diha ni ana. Sumao na mga igsuon, ang nakaproblema manggod sa uban nga mga magwali sa kaluwasan, nga ang ila lang yun mga igsuon nga gipahimug-atan, mao lang yun nga ang kaluwasan libre, ang kaluwasan usa ka hatag. Ang kaluwasan mga igsuon dili pinaagi sa binuhatan, kun dili pinaagi ra gid sa pagtuo. Ug ako mga igsuon amidado nga sakto na, tama na, pero dili ra ta kay kutob diha. Dili mga igsuon kay didto ra ta nagtuyok-tuyok. Gikinahanglan mga igsoon nga imong i-explode unsa may gipadayon sa pagsaysay sa kasulatan mahitungod mga igsoon sa kaluwasan nga imong nadawat ingon nga libre. No? Kay kung dito ra ka magtuyok-tuyok ra kanunay sa imong explanation mahitungod sa kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, dito ra gyud ka magtuyok-tuyok, mag-explain kag maayo nga ang kaluwasan dili na maputol, sakto man na nga di gid maputol, nga ang kaluwasan usa ka gasa hatag nga walay labot binuhatan, sakto man gihapon na. Pero dili ra kay dito ra ka magpuyo, dito ra ka naglibot-libot, mura ka nagimino. Unsa man mga igsoon, ipasabot gyud nimo nga ang kaluwasan mga igsuon mo resulta sa mga maayong binuhatan. Kay mauna ang katuyuan sa Dios pagluwas nimo nga dili pinaagi sa imong kaugalingong binuhatan, aron mga igsoon sa diha nga ang Dios imong naangkon ang iyang gitanyag nga kaluwasan, magbuhat na dayon ka sa mga maayong binuhatan. Kay mauna mga igsoon ang laraw sa Dios ng daan
nga inigdawat nimo sa kaluwasan nga libre, magbuhat ka na dayon og mga maayong binuhatan. Mao na mangisuon. Ngano kuno nga dili pinaagi sa maayong binuhatan ang kaluwasan maangkon? Ingon ang bersikulo 9 para nga dili ta makapanghambog ug dili ta magmapahitas-on sa kaugalingon. Wa tay kapasigarbo sa kaluwasan kay ngano man gasa man na. So kining mga maayong binuhatan nga gisulti diya sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 10 para asa na? Para asa man na nga kuan kanini ang maayong binuhatan. Mga igsuon, dili na pagmintiner sa kaluwasan. Sayop man ang maingon nga pagtuo unya atong mintinaron sa maayong binuhatan mo nang ang uban nagtudlo nga imong dawaton si Kristo Jesus din tapos imong nakaangko na kas kaluwasan pero maputol ang imong kaluwasan basta magbuhat kag dautan. Mo na ingon sila nga kinahanglan nga ang imong kaluwasan imong mintinaron pinaagis maayong binuhatan. Mga igsoon dili na mao. Ang mga maayong binuhatan mga igsoon nga imong mahimo human sa imong pagkadawat sa kaluwasan usa na kapaagi mga igsoon sa paglipay sa Dios. Kay mao na ingon sa bersikulo 10 nga daan na nga gi matud pa ato balik og basa. Matud pa. Kay kita iyang mga hamiling binuhat gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kaniadto pa buot na nga kita kinahanglan magalakaw diha ni ana. Buti pasabot mga igsoon sa diha nga akutong naangkon ang kaluwasan. Ang atong mga maayong binuhatan valid na sa paglantaw sa Dios. Kay kung wala pa nimo maangkon ang kaluwasan mga igsoon, kung wala pa nimo dadawat si Kristo Jesus ingon nga imong manuluwas, ang tanan nimo mga maayong binuhatan walay kapuslanan, sama lang na sa paglantaw sa Dios, sama lang na sa usa ka hugahong trapuhan. Nahinumdum ta mga igsoon ni Cornelio sa istorya mga igsoon sa Biblia, sa Buhat kapitulo 10, taas man na siya pero kung kamo dunay panahon basahan niyo yung tibuok nga chapter. Si Cornelio mga igsoon usa ka tawo nga hingpit sa pagkamatarong kun buot sabton. Matod pa sa pagbatbat sa balaang kasulatan, si Cornelio mainampuon. Si Cornelio mahadlokon sa Dios. Si Cornelio hinimbahon, masimbahon sa Dios uban ang iyang tibuok pamilya. Si Cornelio mga igsoon matinabangon siyang isig katao. Si Cornelio mga igsoon unsa kuno manggihatagon diha sa Ginoo. Kung imong lantawon mga igsoon si Cornelio, perfect gid siya nga pagkatao. Mahadlokon sa Dios, meaning mga igsoon nagasunod sa kasuguan, pero unsa may nahitabo samtang nagampo siya na katuluntak na sa may kahaponon, mipakita ang usa ka manulunda ngadto kaniya ug nag-ingon, Cornelio, ang imong mga pag-ampo ug ang imong mga hatag sa pagtuo kini nakaabot ngadto sa atubangan sa Dios, ingon nga usa ka handumanan. Tungod niini magsugo kag mga tawo aron kuhaon si Pedro nga atuan nagapuyo sa balay ni Simon nga magtitina og panit nga nagapuyo abay sa dagat, kay siya adunay mensahe nga makaluwas kanimo. Buti pasabot mga igsoon, bisag unsa pagkakamaayong tao, bisag unsa pagkakamasinugtanon sa mga lagda sa balaod, bisag unsa pagkakamatinabangon, bisag unsa pagkakahinimbangon, bisag unsa pa nimo mga igsuon ka mainampuon, ang tanan mga buhat nimo kung wala pa nimo maangkon ang gitandya nga kaluwasan nga libre, wala nay pulos atubangan sa Ginoo. Matod pa mga igsoon sa Isaias kapitulo Isaias ato basahon ni kapitulo 64 kung di ko masayo pang igsoon ato ni basahon Isaias kapitulo 64. Sakto ba ko? Okay, tanaw na to mga igsoon ha. Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Matod pa. Isaias 64:6. Apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang ug ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa usa ka hugaw nga trapo ug kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon ug ang among mga kadautan sama sa hangin nga mipalid kanamo. So mo na gisulti mga igsoon, ang atong mga buhat sa pagkamatarong anang higayon nga wa pa nato maangkon ang gitanyag nga kaluwasan sa Dios, ingon nga libre, usa ka gasa nga dili bayaran
Ang atong tanang mga maayong binuhatan walay pulos tubangan sa Ginoo. Unsa may nakapawalay pulos, ingon ang kasulatan tungod sa sala. O hinumduman nato mga igsoon nga walay tawo nga walay sala, kay nag-ingon mga igsoon ang kasulatan Salmo kapitulo 51 unsay gisulti. Salmo kapitulo 51 bersikulo ato ni paano mga igsoon bersikulo 5. Tanawa ako gihulma diha sa kadautan ug diha sa sala ang akong inahan misamkon kanako. Kanang atong magkasasala mga igsoon, mao nay nakapawalay pulos sa atong mga maayong binuhatan sama kang Cornelio. Si Cornelio mga igsoon, grabe ka may nampuon ug ang tibuok sakop siyang pamilya hinimbahon. Manggihatagon si Cornelio. Si Cornelio mga igsoon matinabangon sa buluhaton sa Dios. Pero ang sulti sa anghel sa Ginoo nga gipadala sa Dios, Cornelio, ipakuha si Pedro kay siya adunay mensahe nga makaluwas nimo. Higala sultente ka kung wala pa nimo madawat si Kristo nga imong Ginoo ug malulos, bisag ikaw pa ang pinakabuutan nga tawo sa iba po sa yuta. Pero kung mamatay ka, maimpierno gyud ka. Kay ang kaluwasan maigsoon dili nimo na maobrahan, di pud na nimo mabayaran og salapi. Mao nang ingon ang Ginoo, unsay kapuslanan nga maangkon nimong tibuok kalibutan pero mawa ang imong kalag, asa na nimo mabasa? Marcos. Kay kini tanan natong gisulti mga igsoon na nagsumikad na sa gisulti sa Biblia. Marcos kapitulo 8 bersikulo 36. 36 o 38. Ingon pa ni Kristo, kay unsa ang maginansya sa usa ka tawo kung siya makaangkon sa tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kaugalingon nga kalag. Meaning mga igsoon, bisag ikaw pa ang pinakadato nga tawo sa kalibutan, bisag labaw pa kakadato ni Elon Musk, walay kapuslanan nga ang tibuok kalibutan maangkon nimo. Pero ingon si Kristo, malaglag imong kalag. Kanamo ay nagpamatuod nga ang kaluwasan di gid nimo mabayran. Usa kini kagasa. Og ang buhat diya mga igsoon nga makahatag natong kasiguruhan katurgay buhat ni Kristo. Sakto na mga igsoon. Mao na ang atong paghatag og pag-asoy sa kining ni ang gitawag og kaluwasan. Pero hinumdumi, Episo kapitulo 2 bersikulo 10, human nimong dawat sa kaluwasan nga way labot binuhatan, unsay sunod nimong responsibilidad? Magbuhat kag mga maayong binuhatan. Arita mag-igsoon, unsa may mga binuhatan nga angay natong himuon human nga kita nakadawat sa kaluwasan. Adto ta sa Roma kapitulo 8. Dili ta mga igsoon one-sided lang ba, kay ang uban bitaw pod magwali ning kaluwasan, bias sa kayo ba? Bias sa kayo kay ang pahimug-atan na gyud kanunay nagtuyok-tuyok ra gid sa kaluwasan. Gikinahanglan mag-igsoon nga mo kuan pug ka mo kuan ba ka ba mo irog pug ka sa unahan, dili ra kay diha ra ka kutob. Unsay gisulti mag-igsoon diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1. Ningon dire, busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga naa ni Kristo Jesus, kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. So diri ta mo pahitakdo kay nag-ingon man si Kristo nag-ingon man mga igsoon ang pulong sa Dios sa Episo 2:10 nga dunay mga maayong binuhatan. Karon atong tan-aw unsa may maayong binuhatan human nga maangkon nato ang kaluwasan. Ingon diri mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Ingon pa niya, busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga ana ni Kristo. Mao na mga igsoon ang gipasalig nga kung ikaw nakadawat na kang Kristo, dili na kamo atog impierno. Pero naay sumpay tanawa, kinsa man ni sila nga di na mo adto ig impierno? Ingon diri, kinsa wala nagalakaw sunod sa unod. Buti pasabot ang tao di nagluwas mga igsoon, dili na siya musunod sa kabubuton sa unod. Ang kabubuton sa unod mga igsoon mao ang atong daang pagkatao nga ganahan ta mga igsoon sa mga butanga atong naandan sa kanhi nga wa pa nato mahibaw iyang kaluwasan. Ingon pa diri sila nga kuno mga igsoon nga giingon diri nga dili na mo adtos pagkahinukman sa silot, unsaon man nato pag-identify nga tinuod ni silang luwas o tinuod ni silang nagtuos Ginoo. Ingon mga igsoon, kinsa wala na nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. Buti pasabot ka ng pulong sunod sa espiritu, meaning mga igsoon mo na ang mga binuhatan nga makapalipay sa pananaw sa Dios. Atong padalios-usan ang bersikulo 2, unsay giingon dire? Kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi diha ni Kristo Jesus nagahimo kanako nga gawas nun gikan sa balaod sa salaog sa kamatayon. Buti pasabot mga igsoon ang tao di ay nga nakadawat sa kaluwasan,
nakadawat kang Kristo Jesus nga ang Ginoo ug manluluwas, nagapasabot diri maigsuon nga kung siya nakadawat na sa kaluwasan, nagsunod siya sa espiritu ug matud pa ang espiritu mga igsuon mao day kuno kini ang balaod sa kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Buti pasabot nga kita mga igsuon sa diyang gidawat na nato si Kristo Jesus, ingon ang kasulatan, gipahigawas kita gikan sa bilangguan sa sala, gikan sa balaod sa sala. So wala pa nato madawat si Kristo Jesus, kita nagsunod sa mga kamanduan sa sala, sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Mao na nga atong binuhatan, puro stop mga igsuon nagasunod sa balaod sa kamatayon. Mao na ingon ang Kristo nga nag-ingon ang balaang pulong sa Dios mga igsuon, ang balaang Espiritu Santo diha ni Kristo Jesus, nagsulti nga ni kanato nga kaniadto kita mga patay tungod sa atong sala. Pero sa diyang nadawat na nato si Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, unsa kuno maisuon, kita iyang gibuhi. Mabasa na nimo sa Efeso Kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod na sa bersikulo 5, kung imo nang padayon og basa. Diri mga igsoon, at sa diya mga atong nadawat si Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, matud pa, kay ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi diya ni Kristo, nakahimo kanako nga gawas nun gikan sa balaod sa salaog sa kamatayon. Buti pasabot sa diyang atong nadawat si Kristo Jesus, ang balaod sa Espiritu. Hinumdumiha ang Espiritu di ay maisun balaod sa kinabuhi diya ni Kristo. Sa to pa, kung kita mga isun nakadawat na ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, kita nagasunod mga isun sa mga lagda sa balaod sa Espiritu sa kinabuhi ni Kristo. Mo na nga kita doon natay mga buhat, ang atong buhat mga isun balid sa pananaw sa Ginoo tungod kay kini nakaabay o mga isun giniyahan, gihawiran o giagak ta sa balaod mga isun sa espiritu sa kinabuhi diha ni Kristo. Mao na ang makabuhat tas mga maayong binuhatan o kanang mga binuhatan nato maayo na tungod kay kana siya nahiangay. Gigiyahan ta, nagagiya nato o nagaagak nato ang balaan nga Espiritu Santo nga mao ang balaod sa kinabuhi diha ni Kristo. Mao na mga isuon ang gitawag og maayong binuhatan. Karon dito ta mga isuon sa bersikulo sa unang Pedro, dito ta karon sa unang Pedro. Sa unang Pedro mga igsuon, kita nga karon anaa na diha sa espiritu unsa may gisulti sa Ginoo kanato nga giagak sa balaan nga Espiritu Santo. Unsa may yang gisulti? Dito ta sa unang Pedro. Ikaduhang Pedro dita. Kapitulo sakto ba ko? Okay, dirita unang Pedro gid ito. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 taman ta sa bersikulo 3. Unsa may gisulti diri may gisuon matud pa. Ang mga ansyano nga anaa diha kaninyo ako nagadasig. Kinsa ako usab usa ka ansyano ug usa ka saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug usab usa ka umaambit sa himaya nga igapadayag. So atong tinagsaon ni ang tao mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan, mapahiluna gid na maigsuon diha sa panimalay sa Dios. Unya sa panimalay sa Dios maigsuon naa diha ang pastor, naa po diha ang mga Kristiyan o mga Kristohano, kay ang pastor Kristohano man po na. Karon nagsulti siya maigsuon sa kanang gitawag og ansyano, kan buti pasabot anang pulong ansyano, pastor or amo na magsuon gitawag siya og magtutudlo o elder o pangulo o kining gitawag mga igsuon og himo siyang pangulo diha sa buluhaton sa Ginoo. Unsa may giingon sa Dios mga igsuon? Ingon pa niya, ako nagadasig kaninyo. Ako nagadasig diha kaninyo. Mao na gisulti niya. So nagdasig siya sa mga Kristohanon o usab sa mga pastor. Sa bersikulo 2 mga igsoon ingon diri, pakana ang panon sa Dios nga anaa kaninyo nga magadumala niini diha dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton, dili tungod sa mahugaw nga ginansya apan gikan sa usa ka andam nga kasing-kasing. So ang atong nakita diri mga igsuon sa bersikulo 2, nagsulti ang Ginoo pinaagi kang Apostol Pedro matud pa niya pakana ang panon sa Dios.
So ang trabaho day mag-ison sa mga pastor, mao ang pagpakaon sa panon sa Dios buti pasabot kanang pulong pagpakaon kay kanang pagkaon nga ipasabot diha mag-isuon dili na pagkaon nga luto kun dili pulong sa Dios. Mo bitaw ninyo si Kristo Jesus nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. So ang ipakaon sa usa ka pastor ngadto sa panon sa Dios mao ang pulong sa Dios. Mo nang ang pastor magtuon gyud sa Bible aron nga nasa tudlo o aduna sa ikawali, aduna sa ikasugilon ngadto sa mga katawan sa Dios aron malig-on sila pag-ayo sa kaluwasan. So dapat nga ang wali mga igsuon sa usa ka pastor mga igsuon makahatag kini sa gitawag og mga espirituhanong elemento, mga bitamina ug mga mineralis nga gikinahanglan sa espirituhanon nga paglambo ug pagtubo sa kahibalo ug kaalam sa mga Kristohanon diha sa pagkamatarong ug pagkabalaan sa Dios. So mao ni mga igsoon ang tuyo sa Ginoo nga ang tawo nga nakadawat kang Kristo Jesus magsimba, musimba ug ang mga buluhaton sa pastor magtuon siya sa pulong sa Ginoo ug mangayo siya tabang sa balaan nga Espiritu Santo, magampo siya aron siya makahatag og mensahe nga makapalig-on, makapadasig sa espirituhanong pag-ila sa tao ngadto sa Ginoo diha sa pagkabalaan ug sa pagkamatarong. Pero abi ninyo mga igsoon, no? Ang pulong sa Dios sulod na sa mga 2,000 ka tuig kapin giwali ang maayong balita sa kaluwasan. Apan ang pangutana karon dinhi mao ni dapat unta mga igsoon ang mga tao sa kalibutan mag-anam kabuutan, mag-anam kaduol sa Ginoo ug ang kalibutan mga igsoon mag-anam ni siya kanindot. Apan unsa may nahitabo karon? 2,000 ka tuig na kapin nga giwali ang maayong balita sa kaluwasan, pero ang tao karon ini atong panahon nag-anam kadautan. Unsa may hinungdan? Muhisgot ko mga igsuon sa akong natiman-an og panahon, mga 1980 mga igsuon nakadungog ko sa pulong sa Ginoo, pero wala pa kay ko kasabot sa kaluwasan. Pag-abot mga igsuon sa 1985 o 1986 mga igsuon, nakadungog na ko sa kaluwasan o nakadawat ako ni Kristo anang tungura. Apan mga igsuon ang akong kasagaran nga madunggan sa diya nga ako nakasugod na sa pagpangalagad o pagsimbas Ginoo. Ang ako nadunggan mga igsuon sa sulod sa simbahan mao lang kanunay ang pagpaningil mga igsuon sa kining gitawag og mga halad o tithes and offering. Tungod niya na mga igsuon, ang ako madungog mga igsuon tungod siguro kay ang mga membro di magid malikayan nga naa magid sa hagipot. Ug natural nga unahon baya gid pud ang para pamugas. No? Ang nahitabo mga igsuon siguro dili gid to manggihata, wala nakaingon nga nakamanggihatagon. Tungod pud tingali kay simpre mga igsuon ang kitang mga tao na magid ta sa kaapiki usahay. Dagang higayon mga igsoon nga ako magkadungog nga ang wali sa pastor gikan sa Sunday School padulong mga igsoon sa Divine Service unya pagkahapon pa abi ni mug unsa ang wali mga igsoon sige ra gyud pangasaba. Sig pangasaba mga igsoon kay mingon nga kamo mga Kristohanon mo hinungdan nga di mo panalanginan sa Ginoo kay makadalo mo, dili mo muhatag sa tithes and offering, dili mo muhatag sa inyong faith promise, di mo muhatag sa inyong first fruit. Di mo muhatag sa inyong mission giving, pero ting daghana maigsoon hatagon. Ako maigsoon dili jud ko supak anang pagkamanghatagon. Kaya ako mismo maigsoon naghatag jud ko. Pero mga igsoon kung sa atong pagsimba magpunay na lang tagkadungog pirmi kanunay og pagpangasaba, unya ang mga membro dasigon nimos pagpandapit. Unya kay katong ipangdapit sa mga membro, wala pa kay to kasabot sa kaluwasan. Pagsulod sa simbahan ang ilang madunggan, pirmiro pasahi ang kaluwasan. Paghuman sa pagpasahi sa kaluwasan, labatiba dahil mag-ison og pangasaba tungod kay wala nagmatinud-anon sa pagkamaghihatagon. Unsa may mahitabo mag-ison atong mga bisita nang gawas to dito sa simbahan nga mayon bati man na baptis. Kay perti man na sila pagkadaghan naghatagon. Masuko man ang pastor ug kan mayon din ang katupod nga mga tig-akusar pod sa gawas. Mao na pabalhin pa mo relihiyon, di ba? Kanang relihiyon panapi na kanang nangsigsay langyaw sangyaw pulong sa Ginoo nang warta na. Abi ninyo maigsoon no na hinungdan ni kubol pagayong mga tao. Ano ang mga tao di mutuo sa maayong balita sa kaluwasan kay may kuan man na nila ila man ang
Mao na ilang front, mao na ilang gitawag og kanang paon. Panan kag kasiguron sa kaluwasan, pero pag musimba na ka silang simbahan, pangilkilan gyud ka dito. Labi na mga igsoon na mga bisita bitaw magkadungog nga mingon dayon bitaw nga igsuon kung ikaw nagahatag wala pa ka masakiti. Nagpasabot nga wa pa ka anak hatag sa Ginoo. No? Wa pa ka hatag anak sa Ginoo kung wa pa ka masakiti sa imong gibing. Mo nang ang uban mga igsoon do na sa una nagbaligya og karabaw ang katong iyang kabaw maison nga iyang daruhan ang gibaligya kay gihatag sa simbahan. Kay kuno lagi maison ka nagong bringwas ba nga pamaagi ba kung wala pa ka masakiti sa paghatag nimo diha sa buluton sa Ginoo wa pa ka di pa ka angay na panalanginan kay wa pa ka kahatag pero kung muhatag ka nga medyo gisakitan ka na kana matod pa kana panalanginan na ka sa anak sa Ginoo. Pero abi ninyo maison dunay daghang mga Kristohanon nga naghimo sa ingon nga backslide sila pag abot sa gawas maoy perting kusog ka manaot mo na nga katong mga tao nga wa pa nato wa pa gyud ba intawon ta to masulti sa maimbalita sa kaluwasan unya pag makadungog ang istorya unya madtuan sila kay imong shiran sa maimbalita sa kaluwasan unsa may masulti ana sa niya nani unsa man inyo relihiyon baptist may alas kami ko ano ni di lagi sila mudawat kay nganuman naguna naman ang dili maayong istorya. Kay unsaon halos kada kasimbahanan maura ginagimidyor sa mensahe. Nabitay isa ka membro dire ingon siya pastor wala gyud ko kasimba atong aging Domingo kay ang ako man kung silingan nga simbahan gidapit man ko kay Thanksgiving Manila. Ingon ni siya grabe pastor. Puan gud kalima gud mituyok pastor ang katong upiring bag. Motong yun siya nga pertingkan nagkwarta tong pastor lagi kuno kay kuan lagi ko Thanksgiving Manila mga igsoon atong murag katapusang Domingo ining bulan mga igsoon sa December. Thanksgiving nila to halos tanan nag Thanksgiving. Kami raman mga igsoon gauna-una Thanksgiving among Thanksgiving adto mang 19 ining bulan sa December nga miagi. Abi ninyo mga igsoon, ingon gid sa pagka kuan na lagi pastor, pwede tindagan ang kwarta. Dahil daghang mga bisita pastor kay nanapit mga membro. Hatag gyud kay di ka muhatag nga ang wali pastor pwede man gyud mahitungod man gyud sa giving. Ingon ko nga ilaha man pud to brad. So kato mga igsoon mga bisita dito nga nakadungog sa mga mensahe nga pinugos unsa man to paggawas adto, may man to musulti tug nindot. Moingon dito sila nga tinuod gid sulti sa ato ang simbahan nga kaning niyang ubang mga relihiyon panapi pero actually may igsoon bisan ang ilang simbahan hanapi man na why simbahan ining kalibutan na may igsoon bisag unsa naaga ni pud ko diri nakita na dunggan nga simbahan igsoon ang tirada na ilang mga batanon pero paminawa na ilang wali dili na parihag dili na baptist pero ang ilang term mga igsoon gitawag og soul winning mag-soul-winning kuno niya pag mag-soul-winning discipleship unya mga igsoon ang ilang discipleship mga igsoon mao lagi na hatag yun, hinatagay yun. No? Hatag yun ka. Kay aron ka mahimo kang kanang panalanginan pag-ayo sa Ginoo mo nang naa sila tithes and offering pero dili na sila baptist ha. Pero tithes and offering. Grabe gyud na po ilang faith promise, na po ilang mission giving parehas gyud og kaning niyang pamaagi sa baptist. Pero mga igsoon ako ang baptist nga wa gyud ko nagsunod ana. Di gyud ko mosunod ana. Ngano man balikan ko na ito atong ibasa. Ingon siya, pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo. Ang sugo sa Dios pakanon. Ang nahitabo karon maigsoon ang mga pastor mga igsoon nga pirti nang daghanag yung mga pastor karon nga nagawali ang ilang huna-huna misud di man sila mupakaon gamit ang pulong sa Dios ang ilang huna-huna nga sila may mukaon kanon ang ilang na sila huna-huna kanon taning naa sa sulod sa bulsa ini mga tawhana kay mo man ilang pagtuo maigsoon basta daghang tawo na daghang kwarta. Mo na nga uban mag-isom na sila, grabe si pastor, gwapo kayo ang ilang simbahan, gwapo ka imbalay ni pastor, gwapo kayo ang karsunis ni pastor, iyahang sapatos, iyahang barong perting ninduta. Nindot kay service si pastor. Pero ang mga membro mag-isom, buslot ganig sinilas ang uban. Ang uban nagmantinil na malanggani ukay-ukay. Nay uban nga dili gid pastor kay nang dato man pud bi. Na dato mo kay naning kamot man mo. Ang katong uban lagi kuno bi nga pobre nang daan niya naning kamot nga pobre. Ang pangutan nga dato di ay. Mo na ingon mga isuon ba nga dunay uban mga ingon nga
nangadato sila kay naningkamot man sila ug nakatunong man sila sa insakto mga igsuon nga pagpaningkamot. Naman po yung mga naningkamot mga igsuon niya naghatag yapon sila. Grabe. Nagdahik mga igsuon ginatag sa mga hatagon sa simbahan. Pero ngano man pud sila madato, pobre ra man gihapon. Di kini basihanan. Ngano man mga igsuon nga ingon ana man. Tungod kay ang ilang gisunod mga igsuon nga pamaagi, dili pamaagis Ginoo. Kanang tithes and offering mga igsuon gitudlo na mga igsuon sa Old Testament sa panahon ni Moises. Karon, kung diri sa atong panahon sa grasya, human nga nakaangkon ka sa kaluwasan nga libre, ang pangutana angay ba natong itudlo ang tithes and offering? Ang tubag dili. Unang rason, si Kristo wa gyud nagtudlo about sa tithes and offering. Si Pedro mga igsoon kini atong gibasa nga nagsulat diri, si Pedro mga igsoon wala pud siya gyud gatudlo og tithes and offering. Si Pedro mga igsoon mo'y gihatagan sa Ginoo mga igsoon kanang katungdanan nga magapangulo human nga si Kristo misaka ngadto sa langit. Kanagon nga si Pedro ingon siya, Ginoo, andam ko sa pagpakamatay uban kanimo unsay sulti ni Kristo. Sultihan ti ka. Dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Nganong giingon man tos Ginoo pagsulti adto? Tungod kay si Pedro dili gyud angayan mamatay kauban niya sa cross. Tungod kay si Pedro maigsuon. Iyan ang gidilighan nga maiyon siya, ikaw si Pedro ug sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Pedro maigsuon gihatagan sa Ginoo, gipiyalan sa Ginoo sa dayon ning saka sa langit nga nagwali sa pulong sa Dios. Mao na nga imong mabasa maigsuon sa Buhat kapitulo 2 nga si Pedro nagwali ug adunay 3,000 ka mga tawo nga nakaangkon sa kaluwasan ug nagpabautismo ug nadunggang diha sa iglesia. Nganong ingon adto man ang gahom kay si Pedro maigsoon mao ang gianuwen sa Ginoo nga mo'y mupadayon sa pagwali sa may balita sa kaluwasan. Pero dili lang kay siya kundi ang tanan. Karon diri ta sa prinsipyo ni Pedro nga gipiyalan sa Ginoo. Ingon si Apostol Pedro maigsoon pakana ang panon sa Dios nga anaa kaninyo. Karon maigsoon sa may hitabo. Wala gipakaon ang panon sa Dios hinunua gilambos-lambusan tungod lagi kay pugson sa pagpahatag sa ilang mga gibing. Tanawa ra unsay giingon diri nga magadumala niini dili pinaagi sa pinugos. Ngano man nga mamugos man mga pastor, masuko man og dili. Mao na mangigsuon nga makaingon ta ngano nga karon perting gahia pasabton ang mga tawo sa kaluwasan. Og doon na may madugang sa iglesia kanang gitawag mga igsuon og mutik advantage na pod kay doon na po'y mga sistema o pamaagi ang mga magsasangyaw karon para lang makagather og kalag. No? Tungod kay matud pa nila kung dili man gud ka prosperous, kung dili man gud daghang tawo ang imong mission, murag ang mga tawo pod mga igsuon uban pod nga mutabang, nagsaad nga mutabang, dili dayonon ang tabang pag makita nila nga way mga taong natapok. So ato lang gi-expose mga igsoon kay ngano man diha man kugikan. Tanawa ra unsay buhaton mga igsoon mamugos, no? Ingon diri pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo nga magadumala niini dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton dili tungod sa mahugaw nga ginansya. Unsa may paguna-una karon igsoon sa mga magwawali. Muingon din sila nga basta mo ana sa ministry, daghan ginagkwarta. Kinahanglan nga mo ana ta sa ministry, nagitay mga supporter. Oh? Pero yun diri maigsuon dili pinaagi sa mahugaw nga ganansya apan gikan sa usa ka andam nga panghuna-huna. Kanang pulo nga andam nga panghuna-huna maigsuon buti pasabot. Basta mo ana na gani ka sa ministry. Mao ni ako nasabtan sa ministry maigsoon. Basta mugoon ka na sa ministry, dapat maigsoon imo kasing-kasing andam na ka. Nga nay panahon nga magutman ka, nay panahon nga wala ka, pero mga igsoon, nagsulti ang pulong sa Dios. Gisulayan ra ka ana ang imong faithfulness ug ang imong mga igsoon nga pasensya o patient nimo. Sumuo na mga igsuon dira, pero di gyud ka ana sa Ginoo pagutman. Unsa may gisulti mga igsuon ni Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo dito ta sa Mateo kapitulo 10. Mateo kapitulo 10 bersikulo diri lang ko sa bersikulo 7. Matod pa niya, ug samtang kamo mangadto sa pagwali sa nga nagaingon ang gingharian sa langit haduol na. Pares pud ta karon ba nagawali ta nga mayon ta nga ang pagbalik ni Kristo duol na. Ingon niya tanawa.
ayuha ang mga masakiton, hinlui ang mga sanlahon, banhawa ang mga patay, pagawasa ang mga yawa, sa walay bayad kamo nakadawat, ug sa walay bayad kamo panghatag. Buti pasabot ang serbisyo nato sa Ginoo di gyud baligya. Kung nakabuhat man tag mga ingon ana, dili ta angay maningil ana sa mga tao, kay gisugo ta sa Dios nga magapanghatag tang walay bayad. Ngano man kay nakadawat man sad ta nga walay bayad. Unsay gisulti niya sa bersikulo 9, ayaw pagtagana og bulawan ni plata o tumbaga sa inyong mga puyo. Unsay gibut pasabot ani, kung muguon di ta sa buluton sa Ginoo magisuon, ang gusto sa Dios nga dili ta maghuna-huna og bahandi. Di ta maghuna-huna. Di na to ibutang sa tunguna-huna nga muadto ta sa ministry basta makatapok na tag salapi. Kay ang buluhaton sa Dios mga igsuon, dili ni buluhaton para sa pagpanapi. Matod pa niya, ni puntil sa bersikulo 10, ni puntil alang sa inyong mga panaw, ni duha ang sapot, ni mga sapatos, ni bisan unsa nga sungkod, kay ang magbubuhat tako sa iyang pagkaon. Buti pasabot diri mag-isun nga kung moadto di ta sa ministry, dili importante nga mag-deputize pa ta. Daghang mga tao karon nga dili sila moadto sa ministry kung dili sila mga igsoon makatigom og kwarta o anaa na sila account o duna nay pundo. Ay daghang mao ni mga igsoon ang hulagway sa ministry karon ining panahon nato karon. Kay sa ila mga igsoon si Kristo, nag-ingon si Kristo ni puntil. Kanang puntil sa ato karon igsoon namatay mga bank account ay GCash. No? Daghan kayong mga pastor nga dili mga igsoon karon nanurinder sa buluton sa Ginoo, pero ang likod sa ilang pagsurinder sa Ginoo mga igsoon tungod kuno sa mahugaw nga maningon si Pedro diri. Ni ingon sa diri nga dili tungod sa mahugaw nga ginansya. So kung ikaw maghuna-huna ka nga ang ministry murag negosyo, mo na hinungdan masuko ka, inig abot sa pagtuyok sa offering bag nga ang sulod gamay ra, masuko ka. No? Ngano man hugaw gitawag na siya mga igsoon nga ang konsentrasyon sa tao sa ministry mao gitawag og hugaw nga ginansya. Panapi ang gitawag og motibo. Niya pa bersikulo 3 unsay ingon? Niingon nga mga agalon ibabaw sa mga kabilin sa Dios apan ingon nga mga panag-ingnan ngadto sa panon. Daghang mga magwali karon maigsuon nga murag gid siya hari sa sulod sa iglesia. Ang tugon diri ni Apostol Pedro maigsuon, dili kuno ta magpakaagalon ibabaw sa kabilin sa Dios. Mo na nga kung kita maigsuon magsige tag ingon, hatag gid mo sa inyong tithes and offering. Sige tag paningil sa tithes and offering sa mga Kristohanon mga igsuon. Ang pangutana karon mo panalangin ka ana ang Ginoo. Unsaon ang pagpanalangin sa Ginoo ana nga imong ikaw namugos man ka? Unya nagpakaagalon man ka? Buti pasabot gusto nimong pulihan si Kristo diha sa iglesia. Namuratag si Satanas ana. Ang hari sa iglesia maigsuon, ang agalon sa iglesia si Kristo dili kita, mga sulugoon naman kita. Karon kung ikaw magpakaagalon diha sa iglesia ug naa kay kabiklan sa mga membro kay dili magyatagon ingon din imong pag-insulton imong pangasabaan moingon din ka pagstorya tan-awa tungod kay dili mo magyatagon tan-awa magmantin nila mo kanunay ukay kana inyong balay buslot kan dunay mga ingon ana maigsuon mo na hinungdan nga kamo pobre kay dili mo magyatagon. Unsa may resulta ana maigsoon? Nakapagkubol og nakapagahi na sa kasing-kasing sa mga tawo sa gawas kay kanang mga tawhana og mga backslide na dito na sa gawas maigsoon magsige nagputak-putak dito og mga pulong pagpanaot sa mga tawo nagwali sa mahibalita sa kaluwasan. Mao na nga uban kusog kayong magsigir tag eksplito ang kaluwasan di maputol. Sakto man ang kaluwasan di maputol, nga ang kaluwasan eternal, nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Pero kinsa may mutuo nimo, kinsa may magpauto kanang naa sa ato mga isuon unya kanunay natungwalihan unya naa ra gid pudsad sila. Mo na mga isuon na more ginagihatag sa Ginoo nato nga pwedeng atong uto-utoon. Tudloan nato mga pagtulunan nga dili iyas Ginoo. Ang pangutana karon maigsuon kay mamatay man ta. Mo na nga kamong mga Kristohanon klaruhan aninyo. Klaruha inyo ang kwan. Kay kung kamo giuto-uto mo sa inyong pastor
Giuto-uto mo sa inyong mga leader diha. Ah. Mao na hinungdan ang dagway sa atong kalibutan karon hilabihan kadautan. Siguro basin mangingon mo nga ikaw pastor unsa man ang gipuy-an nimo? Unsa man imong gipuy-an? Kini akong balay mga igsuon. Makasulti ko nga ang mga membro ani mga igsuon wa gyud natampo ani. Dili ni kwarta sa simbahan. Kwarta ni amo ning pinaning kamutan. Oh. Kay kung ikaw mo anak ka sa ministry nga tapulan ka, ay na lang pagpatuga-tuga. Oh. Mas maipanali mo tungas kas bukid ug mananom kag kamuti. Kay kining pagpanangyaw sa pulong sa Dios mga igsuon, dili gini panapi. Mao ni ako nasabtan. Kini akong balay mga igsuon, napurma na ako ni tungod kay gihaguan ako ni. Akong anak mga igsuon, naka-eskwela akong mga anak og nakahuman og kurso og nakatrabaho mo nang nakatukod mi ani. Pero ngalan nga naningka ko sa kong mga kauban sa simbahan sa mga membro. Kanang tithes and offering sa simbahan mga igsuon, di ko palupig ana ako gyud mag-una ana. Oh. Kay iyon ang kasulatan kinahanglan mahimutang usa ka panag-ingnan. Mo na nga ako di ko magwali og tithes and offering. Dili ko magwali mga igsuon kay wa man na gud gitudlo sa pulong sa Ginoo sa New Testament sa panahon ni Kristo. Wala si Kristo nagtudlo, si Pablo wa pud nagtudlo, si Pedro wa pud nagtudlo, si Juan wala nagtudlo. Si Kristo wa nagtudlo. Unya ano magtudlo man ta na. Kay kanang tithes and offering magud maigsuon sa panahon na ni Abraham. Nya pangutana karon maigsuon kapila man si Abraham naghatag sa tithes and offering. Kaisa ra pud. Yang anak mga igsuon si Isaac naghatag bag tithes and offering? Wala gyud, way record sa Bible. Ang naghatag og tithes and offering si Jacob. Pero kapila man si Jacob naghatag og tithes and offering kaisa ra pud. Karon mga igsoon kita karon nagsigit taghatag og tithes and offering kada Domingo. Unya sa Domingo mga igsoon naapay tithes and offering sa buntag, tithes and offering sa hapon. Abi nimo mga igsoon sultihan ta ka, dili gyud ko against sa nang pagkamanggihatagon. Kay kanang tithes and offering mga igsoon kung buto naon labaw pa ana mga igsoon ang gihatag ang gitudlo sa Dios sa balaang kasulatan dinhi sa New Testament. Pero nganong di man jud ko magtudlo mga igsuon og tithes and offering kung di po ko magsigig tudlo og giving. Kay ang tao maigsuon sa diha nga matudloan nimo siya sa paglakaw sa pagkamatarong bisag di pa na nimo sa tudloan muhatag gina. Ang mga membro diri maigsuon sa simbahan sa Grace Baptist Church wala bisag imo nang bata-bata og pangutana wa og maka inyo nang pangutanon wala gid na sila maigsuon kadungog nga nagtudlo ko sa ila o nagpugos ko sila, gipugos na ko sila sa paghatag sa ilang giving. Pero maigsoon muhatag gid sila sa ilang giving. Ngano man kay ang akong baruganan mao ni kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, dili nakasapayan pang-ingnan, muhatag gyud ka sa imong giving kay ang imong giving pagpasalamat na sa Ginoo. Pero unsa may practice namo sa among giving diri? Ang among giving diri maigsoon gitawag na namo og love offering. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe it on Him should not perish but have everlasting life. Kung doon na kay everlasting life, kuan na kanang rason na kay na nimo. Kung dili na ka maimpirno, bisag di nakasultihan pa. Kung nakasabot ka sa kinabuhing walay katapusan, muhatag gyud ka ana. Isip pagpasalamat sa Ginoo. Mao gina mga igsoon ang among baruganan. Now diri mga igsoon kami sa kaluoy sa Ginoo ang kami na ami kaugalingon namong negosyo. Na ako'y kaugalingon nga eskwelahan ug ang akong mga anak mga igsoon professional nga nagtrabaho na. Na ako'y anak nga maestro naa sa DepEd ug na ako'y anak mga igsoon nga nagtrabaho sa company sa Amerika. Mao na mga igsoon nga kami gibless mi sa Ginoo. Nganong gibless man mi sa Ginoo? Kay sa giving kami naguna, sa pagpangalagad mga igsoon kami nagpadayon nga wala mi namurhisyo og tawo. Mao na mga igsoon diha. Sa akong pag-abot diri mga igsoon, walay nagsupport nako. Walay simbahan nga naghatag nako. Walay bisan mismo ang naghatag nako og kining gitawag kanang kaning naghatag nako mga igsoon og license to preach. Wala nag-support nako. So blessing na sa Ginoo.
Tinuod na nakatilaw mi diri migsuon, nagkaon lang mi gabi. Nakaagi ko diri maigsuon sa usa ka bulan, kaupat ra ko mukaon kadara Domingo. Pero katuntanan maigsuon gitumbasan sa Ginoo. Ang ako lang wa gyud ko na morehisyog tao. Mo na mga igsuon ang tinuod nga luwas. Kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, gikinahanglan nga kasabot ka nga kanang kaluwasan kay imong angkon mo resulta nag mga maayong binuhatan. Ug magsunod ka kanunay sa kamanduan sa balang Espiritu Santo, mao na magsuon ang kabubuton sa Ginoo. Dinhi lang kung taman og daghang salamat, maayong gabi kanaton tanan.